Street dwellers nga anaa palibot sa Divisoria sa Cagayan de Oro City gipulong sa LGU alang sa dugang oportunidad kanila aron makapanginabuhi og tarong. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sa tumo nga matagaan og dugang oportunidad sa ilang panginabuhian ug maundang na ang ilang kinabuhi isip mga parking boy o girl sa Divisoria sa Cagayan de Oro City, gitapok sa mga personahe sa Project Lunhaw ang mga street individual o families. Matod ni Patrick Gabutina, kinsa nangulo sa Project Lunhaw sa Cagayan de Oro City LGU, nga kinina ang ikaduwang hugna sa ilang panagtapok uban ang mga parking boys o girls sa Divisoria area. Tumong niini nga mahatagan sila og oportunidad nga makatrabaho isip kabahin sa Hapsay Sapa program apan aron masulod sila sa mong programa. Una nga kondisyon is dili na gid mo matulog dinhi sa dalan. Luoy ba kita naong katulog sa dalan gabi no? Nya dili matulog sa park, dili matulog sa kadalanan. Ikaduha, mo eskwela ang inyong anak. Nasayran sab sa LGU nga dili tanan kanila ang homeless o wala gyud mapuy-an. Ang uban kanila, pili lang nga sa Divisoria area matulog o sa mga parke aron makadaginot sa plitihan. Og dali sab nga makadiskarte matag adlaw. Butang nga gi-discourage sa LGU, labi pa nga mas maayo nga matagaan sila sa saktong panginabuhian. Ingon din sila nga, okay naman mi dinhi nga dinhi rami. Iko daw ba inyong anak, gusto ninyong inani gihapon ta? Pagkapagdako. So nakahuna-huna sila. So naingon din to nga, ay opportunity na ni nga gihatag ni Mayor. Sa karon, ana-ana sa 30 ka mga individual ang nakatakdang i-empleyo sa LGU nga mabutang sa Hapsay Sapa program. Aduna kini above minimum wage ug uban pang benepisyo. Makitagbo pa sa LGU ngadto sa uban pang national agencies o private partners alang sa ilang matabang. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.